ang inagurasyon og blessing sa nindot og fully furnished nga National Child Development Center sa lungsod sa Balingoan, Misamis Oriental niadtong Disyembre 2020 adlaw sa Miyerkules. Gibasbasan kini ni Reverend Father Luisito Quidet o gipangunahan ni Provincial Early Childhood Care and Development Officer Maryden Ocot. Ang pagtunol niini haom ug alayon sa Kasaulogan sa National Children's Month 2020 na nagdala sa tema Sama-samang Itaguyod ang karapatan ng bawat bata sa panahon ng pandemya. Usa ka mahinungdanon nga kalihukan kung asa nakapokus sa pagpanalipod sa tanan mga kabatan-onan, pagtudlo sa ilang mga katungod ug paghatag praktikal nga suporta gikan sa ilang mga ginikanan. Ang maong center magsilbing usa ka Conducive-learning facility sa mga kabataan. Ilang pundasyon nga makat-onan ang insaktong pamatasan lakip pagpalambo sa ilang edukasyon nga maoy muhulma kanila nga magmalampuson sa ilang ambisyon sa kinabuhi ug mahimong lideres sa sunod nga mga henerasyon. Niini ang liderato sa kasamtangang administrasyon ni Governor Bambi Imano sa kanunay hugot gayud ang abag og suporta alang sa edukasyon sa kabatan-onan dinhi sa lalawigan. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.